Hello, good afternoon everyone. Welcome back to my channel. Charles M here. So by the way, gikan mi nagbukbang. Salamat sa mo Forex the Great. Yes, si Forex the Great. So Forex the Great channel mi nagmukbang. Ang among sponsor kay si Joymix Vlog 35 na sa Kuwait karon. She is originally from Bukidnon, but karon na siya dito OFW sa Kuwait. Daghan sa mong salamat loads Tita Joymix Vlog 35. Daghan sa mong salamat. Busog jamu mi as in super busog. Nabusog ba ka Forex the Great? Yes! Di man ni hapon. Yes. Sure ka di ka man hapon? Yeah. Are you sure? Sure. Di ba nangunta na kasi muma og maduag pa bakaog tulo ka salmon? Ikaw Joy, Mim Joy Yes. mix din on Mim Joy. Nabusog ba ka Mim Joy? Yes, busog na busog. Yes, we are all busog sa Chowking po. Maragul ko na, Jess. So di ara, pero honest review Chowking, honest review. Oily ang chicken. Oil. Yes, tinod. Oily ang chicken. Okay na good po siya, pero makaon good po ako magikaon. Pero magano siya oily siya, medyo oily. Pero lamian good gihapon. Ang ilang xiaofan is lamian ang xiaofan ug ang siopaw. Sakto na ko sa siopaw. Ang siomay lamian ang siopaw. Lamian ang siomay, ang siopaw sakto ra. Ya lamian agatong xiaofan. Yes. Ako kakaog siopaw. Ako nakakaon ko, lamian. Si Dana og si Jess nakakaon po sila. Alright. So, again, daghang salamat Joymix Vlog 35. Ang among pagabuhaton karon is nami challenge. So, supposedly lollipop unta among paliton. Mopaliton ako lollipop tulo ka buok para tag sami and then mag-contest mo kinsa kinang makapahilis sa lollipop. Since walay lollipop pagado na mo sa balay, sa tindahan ni Miss Karen. So, ako na lang gipalit is sa tawagan Yema. So, magbahin ni Yema. Maybe tag 5 na lang siguro. Og kinsa kinahanglan makahurot. I mean, okay kasi pinakaawahi mga makapahilis or makahurot sa iyang yema, natay consequence. Ang consequence nato is na itlog, fresh egg gikan sa bana ni sa bana. Or akong itlog. Fresh in Charles na. Itlog sa papa ni Jessa. Oh, ikuha na mo among yung itlog na pusa na bilin. ang itlog sa papa ni Jessa kay baho-baho. Charot. Kasi makaw na kurot may madaog. Yes, tisa. Dili natataglima og daga pag sobra di atong kuanon. 5 ra oy. Dili. Lain siya mo 5 Mim Joy. Makatunsil ba dyan na? Lain siya mo si Dapat. Ayan na po nakita na akong kaspa pag ganyan. Nakita niya akong kubo. Karoon po kaspa na po. Ug puno. Nga na magpunin mga batanon pa ka ng kaspahon, kugmohon. 1, 2, 3, 4, 5. Uwang pa. Kadugkan pa dyan mo. Pilde mo. Kamoy mainom man ang kuan. Pildeon mo na ho. Kuha ng itlog. Lundoon, kuha ng itlog boy. My goodness. Lundoon dyan mo. Itlog is imong bana. Hotdon ang usa. Hotdon. Itlog is imong Lawan bana. ang Hoy, mami na. Itlog is inyong mga bana. Di mo ganahan. Ha? Itlog sa inyong mga bana. Lami. Ay, pero kani, lami. Nay, sobra upat ka po. Oh my God. Here's my power paypay. So, dito pwede guay paypay. Kita naman akong bunaong. Nana siya paypay. So, kinasing-kasing na ko na ihatag din nilang Dana o Jessa. Okay, yes. Na sila diri nakakaon sa Chowking pero sila mabusog daw. So, tagaan ako sila og Yema para mabusog itaw ng ipod kayo. Nagdago kay latian mo ako ning ihatag nila. Oh, here's for you, Dana and Jessa. Ha? Unsa Rain? Ang tagay po ninyo si Babe Rain or Kuya Rain or sa tawag ninyo na. Kuya Rain. Okay, so mag-contest mo kasi kailangan makahurot ang pinaka-awahi or ang pinaka-pilde. Usara, pwede duwaon. Imong diskarte na. Pwede na ko tamagin na hinay o kaon. Nay itlog na fresh, para sa ka-fresh sa itlog sa imong anave. Pahuwat niya, sira na. Excited. Sila para din ako siya pag-ana ba? Sira di na, uy. Daya, jamo. Murag eleksyon, daya. Paano masabi? So, eleksyon naman si Guy Daya. Kung di pangutan na si Guy Daya, o kasi yung butuhan, itugaan siya. Ikaw, Mem, hala or bagyo? Hala or... Hala, bagyo? Si anak. Think first. 5. Think wisely. O di ka mutubag ni itlog. 5. Think wisely. 4. Oh boy, hala. Si Boy na. Si hala ko no, hala. So, ni-offer na si Danang kapaypayan kay Danang. Hala, is the Kamo, di mo mangutan na kasi putaran ako. Yeah, ikaw. Kape. Nagparehistro ko, mga June or July.
And then pending pa ang approval by October 19 pa nako may bawaan og na-approve ba. So feeling ba na makabutar ba ko pero kung makabutar ko, di gapon ko mobutar, di ko mo dapat og 1-1. O di mo hatag na 1-1 pagbantay na picture na ko na videoan ako. Ako to na isumbong sa Comelec, charot. Sige magsugod na to kiigan kasi sa kalibutan. 2 hours later. Okay, ready? Charles M versus Forex Agate versus Mem Joy. Are you ready? Ready! Uy, isa na. Ready Hands for up. rumble! Dana, counting ni og 5 dan. 5, 4, 3, 2, 1. Go, Dana. 4, 3, 2, 1. Go! Oh my God. Uy, sorry, pag-abri. Uy, ang gating mo ha. Uy! Uy, tabang! Uy, ayaw ni Jotun. Uy, ayaw ko ni Jotun. Ihawi kayo ni Chanel. Wala yung... Mula, di kipang... Enjoy mo. Away, ganyan. Lumad na. Uy, nga... Daga pa na magsuot ang baba. Ganyan pa, awa. Ganyan pa ba na? Uy, bakit kung kisya? Ganyan pa kisya niya. Sa tabakan ng kuwan ba? Dahil sa imong paninaw kasi mapili din among tulo. Jamo. Eh, Jamo! Oh my God! Di ko gusto mo itlog kasi sino ko itlog? Dugan na siya ko itlog. Kaya sige itlog. Lo, ini seriya. Lo, Daway ni mo, Mim! no. Dagan tinis. Huwag ka siya nakbot. Dahil panilit na, ikaw ba? Ikaw na nangabusog. Bitaw mo. Sarap. Tuya mo ba? Nakpa, uy! Dapat mahilis kita na nasa ng baba. Ito na lang iya, ha? Ako lang ba ito? Ako yung tahilisam. Hindi pwede mo inom? Dili, kaya ma... Na. Hindi yung tubig. Uy, ako saan naman ang buhok? Dua. Ito naman na rin, oh! Nag-good niya. Belum ya di mana. Ako, kaskuya. One side ako yung makakaon kay Pika, di ka nilungag lang dyan mo. Ini saipo. No money. Daghan. Oo, niya makuha ang kanin. Ulo. Dami ni katinisi. Kapuya man niya, oy. Gagam, Saan ka pa yung lollipop, no? Lollipop, yung palitin ko may lollipop at yung Karen. Mo di lang kon ang lima na. Dali pa. Ay, ba't may ipag pa niya kay Pilet? Gaya man, oy. Gaya. Kapuya, rin, oh. Ayan, thank you so much. Ako yung silang yung tag 5,000. Yeah! Baka may ingon og baka may ingon kwarta. Ibuhian na yun. Ibuhian. 5,000 points. 5,000 points para sa raffle. Hindi 5,000 pesos. Pulong pag-iulong. Lagi ay. Matangtang na ako mga kuan. Lungag. Ayun, kaya akong buhok lan. Ah, di anak. Ayun na, sakto. Thank you. Kuyangga, yamok ka na. Saan man ipagtulon? Ayoko yung pildiha ba? Ayun, lagi mo. Ngayon, tumuslon, di ka slon. Madamang tanan. Tu naglewa. Bugig ah. Ayo pizza. Nagkala ko na to. Diyan mo na! Hulog! Alam mo, hulog! Gaya, apa ko ah! Min, nabis, idang giluwa, uy! Ha? Ayaw na dito nila ka. Sobrang nasukan ko. Pag hindi ka nila, wala kalmara mo, ayaw mo ka. Ayaw mo ka pressure. Jadi imnon eh. Smile ako ah. Kalmara ba? Kita cari baso. Kalma, Kita ano ba? Kiri rawa. Kalmara kayo ko. Gigi ko.
Kung kita Hindi siya humipon. patay, giurot na mo. Oh my God! Ay, ulit na mo. Sarap. Okay, dyan. Dyan. Tubig ganyan, be. Napa ko isa. Dan, tuwa tubig dan. Haman may tubig. Ang kumuha. Ta. Ano mamay? Parang bugnaw kayo, Dan. Ang buglaw na sa lip. Oh, wait, silin niya, be. Thank you so much, ma'am. Forex na great for joining. Pero pati mga human. Oh, sabi ko thank you lang. Eh, ka? Yun ang kampanya mo. Ga. Kaman hindi naman ang tangtang yan eh. Hindi ang tangtang. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, mi, so, fa, mi, re, do. Down, down. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Down, down. Do, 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 do. Do, do, do. Hulog! Alam mo, hulog! Nabaul? Gaya man yun. Gaya man yun. Ma'am, panawag ang next challenge. Panawag mong laki ipasa na yung kikaon nga yema. Sila pahutda. Ikaw. Goodness, no lucky here. Laking kanding, pwede? Pwede, Eva. Pwede iring. Ulo. Hilom na yun siya daw. Habis yun. Hindi man matulon, oy. Dito masuk ko kumutun. Masuk ko lang matapit. Matapot. Maglapas na ka na. Oh! Look! Matulon ko man na tubig. Haha, diyan ako. So si Forex the Great ang napil sa challenge. Congratulations, Ma'am Joy. Congrats to us. Forex the Great, congratulations. Gapon, ma'am. Chickens. Here's your egg. Buka ang egg, ma'am. Isuwag. Pero minum sa tubig, ma'am. Maluoy kasi ko ni ma'am. Here's your prize. Nakuha mo lang usa ka egg. No, dapat tuwa. Duha man dyan ang itlog. Duha pa ka sa bana. Di ba? Oh, wow. Nay, sige, inom sa tubig. Bimo, ido, irapod ka diha. Ah, so excited, Forex. Sunod ang tamilok na pa mukbang. I'm so excited for you, Forex the Great. Yay. Tomorrow. Okay, ma'am. Go, go, go. Buka ng egg. Wala, no choice. Thank you, ma'am. Thank you kay nagpapildi ka, ma'am. Uy, sayang. Pwede po naman, lamig maguna, ma'am. Samo healthy kayo na fresh pag yun. Fresh from the farm. Yes, yun na, ma'am, healthy kayo. Dili man ni native. Native, lamig po na siya kaya makakuha ng kutis, makapahami sa kutis. Mura kag na collagen. Go, go, ma'am. Cheer, cheer mo, ma'am. Sige pa. Go, ma'am. Water dito. Go, ma'am. Go, ma'am. Forex. Go, go, go. Go, Forex. Yeah, sure. Thank you, Joy. Go, ma'am. Di mo ko na siya challenge, ma'am. Uy, sisiw naman kayo na, ma'am. Uy. Doon. Yes. So, dili pwede half, right? Dili. Sunod, lolipop na po na itong kung anon. Hindi na ko ano, oy. Si Dana, na represent. Sige na, go! 10! Wow, go! Wow! Go, Forex! Go, Forex! Go, Forex! Go! Lalami, maguna, ma'am. Kada ti Joy na pod. Oh, sige, sige, ma'am. Go, ma'am. Labot gamay, labot kami mo. Dagag na inom si Forex the Great. Please. Go! Wala, believe na siya. Go! Wow! Congrats, ma'am! Congrats, ma'am. Sige, sakto na to, ma'am. Oy, luwi na po si ma'am. Oy. Pero ugma, ma'am, mura na sugag kutis per se. Mura na kaganang kutis ni Jinky Oda. Di, Jinky Pacquiao. Jinky Pacquiao. Uy, Jinky Pacquiao. Uy. Congrats, ma'am. Ma'am, dalawa si ma'am, oh. Grabe. Bilhin ni ana ba? Nag-camouflage ang kanang t-shirt ni ma'am sa iyang skin. Galibog lang kung gasan nina ba siya or wala. Di pa nag-color iyang panit o iyang t-shirt. Thank you, ma'am. So, wala siya mahurot. Pero giinom gyapon si Ma'am Forex the Great. So, thank you so much, Forex the Great. So, thank you so much, Forex the Great, for being sport. Being sport ba or being sports? Wala niya mahurot, re. Wala niya mahurot lang at ang itlog. Pero itlog pa rin ba nahurot? Kasi naman, tilok pa. So, dagan salamat, Ma'am Joy Point. Salamat kayo. Nangadaog tayong duha si Forex the Great. Ang napildi. So, natin po nagpildohon. Saan nakapunta na itong i-consequence si Forex the Great to? Siguro pa nagandaganon aning basak or mag-microphone si Forex the Great. Magkatakanta din sa Valladolid, mag-motor. So, muna itong next challenge. So, again, thank you guys so much. Buy your trust in here.